Karon adlaw sa Huwebes sa ikatulo nga semana sa Pasko sa pagkabanhaw. Ang maayong magtutudlo makahimog talagsaong epekto diha sa kinabuhi sa iyang mga tinun-an, magdasig kanila sa pagsulay og bag-ong mga butang, mag-ukab sa ilang mga hunahuna ngadto sa bag-ong mga panabot ug magtabang kanila sa pagdiskubre sa ilang luna dinhi sa kalibutan. Hunong sa makadyot ug hunahunaa ang usa sa magtutudlo nga mitabang ug midasig kanimo. Mahimo usab nga lahi siya dili magtutudlo sa eskwelahan. Tingali, usa ka katikista o sinaligan nga tawo nga may hamtong nga panuigon. Unsa may nabuhat ni anang tawhana sa pagtabang ug sa pagdasig kanimo? Unsa man ang ilang epekto diha sa imong kinabuhi? Ang unang pagbasa karong adlawa nagtabang kanato sa pag-ila sa mga maayong magtutudlo sa atong kinabuhi. Kita naglaom nga mamahimong maayo usab nga mga magtutudlo. Sama kang Felipe, usa ka maayong magtutudlo, nanginahanglang muhimamat sa mga tinun-an kun asa sila diha sa ilang panaw, ug unya mupadayon pagpanaw kuyog kanila. Ang maayong magtutudlo mutabang sa mga tinun-an sa paghubad sa unsay ilang mabasahan ug magkat-on ug muhubad niining bag-ong nahibaluan diha sa ilang kaugalingong kasinatian sa kinabuhi. Sa katapusan, ang maayong magtutudlo mutabang sa tinun-an sa pag-angkon og bag-ong mga katakos ug bansayon kini diha sa bag-ong paagi sa pagkinabuhi. Sigon sa paagi nga ikaw gitudloan, kinahanglan mauusab ang paagi nga ikaw motudlo sa uban. Pamalandong. Sa akong kinabuhi, kinsa may nagtudlo, nagtabang ug nagdasig kanako. Sa unsa mang paagiha nga ako natudloan sa ingon, mauusab ang paagi nga ako motudlo sa uban. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Usa ka anghel sa Ginoo miingon kang Felipe, lakaw ngadto sa habagatan didto sa dalan nga gikan sa Jerusalem paingon sa Gaza. Kining dalana wala na gamita. Busa milakaw si Felipe. Niadtong higayuna, may usa ka eunuko nga taga Ethiopia nga nagpanaw pauli sa ila. Siya usa ka sinaligang opisyal ug tesorero ni Candace, rayna sa Ethiopia. Miadto siya sa Jerusalem aron pagsimba sa Dios ug sa iyang pagpauli nga nagsakay karwahe, nagbasa siya sa basahon nga sinulat ni propeta Isaias. Ang Espiritu Santo miingon kang Felipe, adtua ug abayi ang karwahe. Busa, midagan si Felipe ngadto kaniya ug hidunggan niya ang eunuko nga nagbasa sa basahon nga sinulat ni propeta Isaias. Unya nangutana kaniya si Felipe, nakasabot ka ba sa imong gibasa? Ang opisyal mitubag, unsaon nako pagkasabot niini kun walay motudlo kanako? Ug iyang gipasakay si Felipe sa karwahe ug gipalingkod tupad niya. Kini ang bahin sa kasulatan nga iyang gibasa. Sama siya sa karnero nga gidala aron ihawon. Sama sa nating karnero nga dili gayud motingog samtang alutan. Wala siya'y gisulti bisan usa ka pulong.
Gipakaulawan siya ug gihikawan sa hustisya. Walay makasubay sa iyang kaliwatan, kay ang iyang kinabuhi dinhi sa yuta natapos naman. Ang opisyal miingon kang Felipe, sultihi ako kung kinsa ang gihisgutan sa propeta niining bahina sa kasulatan. Ang iya bang kaugalingon ulain ba? Busa, gisaysayan siya ni Felipe sa maayong balita mahitungod kang Hesus, sugod gayud niining bahina sa kasulatan. Ug samtang nagpanaw sila, nahiabot sila sa usa ka dapit nga may tubig, ug ang opisyal miingon, "Ania may tubig, nganong dili mo man ako bunyagan?" Busa gipahunong sa opisyal ang karwahe, ug silang duha nanaog ug miubog sa tubig, ug gibunyagan siya ni Felipe. Sa paghawas nila sa tubig, ang Espiritu sa Ginoo misakmit kang Felipe ug wala na siya igkita sa opisyal. Apan ang opisyal mipadayon sa iyang panaw nga malipayon kaayo. Unya nakamatngon si Felipe nga didto na siya sa Azoto ug nagwali siya sa maayong balita sa tanang lungsod hangtod nahiabot siya sa Cesarea. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ang tibuok kalibutan mosinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Dayigan ninyo ang atong Dios, kamong katawhan. Isinggit sa makusog ang iyang kadayganan. Iyang gihatagan og kinabuhi ang atong mga kalag, ug wala niya itugot nga ang atong mga tiil madalinas. Ang tibuok kalibutan mosinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Pamatia karon kamong tanan nga mahadlokon sa Dios, samtang akong itug-an ang iyang gibuhat alang kanako. Sa pagpangamuyo nako kaniya diha sa mga pulong, ang pagdaig diha sa tumoy sa akong dila. Ang tibuok kalibutan mosinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Dayiga ang Dios nga wala magtungina kanako sa akong gipangayo o sa iyang kaluoy. Ang tibuok kalibutan mosinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, walay makaari kanako gawas kun ang amahan nga nagpadala kanako magdani kaniya ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Ang mga propeta nagsulat nga ang tanang tawo tudluan sa Dios. Ang mamati sa amahan ug makakat-on gikan kaniya muari kanako. Apan wala kini magpasabot nga may nakakita sa amahan. Siya nga gikan sa Dios, maulamay nakakita sa amahan. Sultihan ko kamo. Ang mutuo may kinabuhing walay katapusan. Ako ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang inyong mga katigulangan, mikaon sa mana didto sa kamingawan, apan nangamatay gihapon sila. Ang mukaon sa pan nga gikan sa langit, dili mamatay. Ako ang pan nga gikan sa langit, nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon ni ining pan, dili gayud mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag, mao ang akong unod, aron mabuhi ang kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.